Pre, latag ko, pre! Pre! Latag ko! Latag ko ba? Sige, mabot-abot ka lang ng kapulagot. Latag ko! Latag ko, pre! Magbikot ron! Gudbod ka. Ha? Biko daw! Amoy dire mga idol, para tumig ginangkaan! Sayaw-sayaw mo sila o nga! Kaya makakaya kang bugat. So mga idol, karsadan mo din mga idol, gamay kaista na no? Ang among motor, among gibilin sa boss. Pagbiko meron. Update. Mga lods, pagbiko may. Gwapo kayo mga maiso. Kita na ko sa inyo mga idol ha. Kaninduta lugar. Tas-taas gini amo ang subidahon diri. Nah. Luta ko pre. Mati na kaduol ko butay pag abot ako si mga bulakaw na buka na yun. Sige, makatanaw na nakapula. Ayaw pre kay mabala tas itong asawa na pre. Ayaw. Pagkanindot sa mga mais. Yellow corn mga idolo, variety mga idolo. Nindot kayo. Oh. Sulit kayo tubo. Grabe yung mga mais mga idolo. Gikan na ko estro nga binhe. Oh. Pagkanindot to. Nah. Oh. Nah. Asa ni mo kasama pre? Atura. Jote? Tulat dito sa balay. Ay mo ni asawa dai. Naon na mo kasama pre? Asa mo bulag ni? Ha? Asa mo bulag? Ako asawa pre, wala ko gidala. Di magani katulog ni kulang. Lah. Naay mo ko dire. Naon dayo. Kamo mo rin siya. Woohoo! Balag pobre basta di lang magbulag. Nah, balik pobre daw basta di lang magbulag. Baka Oh, no, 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 no. Di ko musugot. Bay ato pre. Balik ko tuba pre. Ula oy. Ha? Sige, tuba. Tuba ba kay Parinjo? Ato surprise Parinjo karon. Ano, narabot dito siya ano? Kagani uli-uli do kabulan na. Nasa yung farm. Do na kabulan. Karon ato na to. Sa dugay gama ng tawanan ron. Dala na kung ano ka bangguran. Pasanggi mo daw siya. Wala niya to ni. Sige lang pasanggi. Dako mo to riyagot. Gani, dako ni iyang area. Siya mo kita kape. Sige lang pasanggi. Midja. Oh. So mga idol, nakapanood ng video na to mga idol. Pakapanood ani. Sorry mo dre kay labi kayong lugar dre mga idol. oh, hangin kayo. Hangin kayo. Kung ano, kita ka dito. Oh. Oh. Presko kayong hangin. Kita kayong syudad. Syudad do ni mga idol. Amay si mga idol. Nama ko Midris Bukid. Kita kayong syudad dito. Thank you for watching.